Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. O Virgen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Abi, Abi, Ave Maria, Abi, Abi, Ave Maria. Bituon sa dagat, dan-agan mo kami sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Abi, Abi, Ave Maria, Abi, Abi, Ave Maria. Maria, kanimo modangop man kami sa buntag, sa udto, sa hapon ug sa gabi. Abi, Abi, Ave Maria, Abi, Abi, Ave Maria. Ito ako sa Diyos Amahan, Makagagahom sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta. Nituo ako sa iyang Anak bugtong si Jesu Kristo Ginoo nato. Gipanabron siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawo gikan ni Maria nga ulay, nagantos sugod ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay, gilubong. Miadto sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, Makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nituo ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katolikong Simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, luwas kami sa kalagatan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katigan, walay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kalipay. Ipahinungod nato aging pagdayeg, pasalamat sa atong Ginoo sa daghang grasya ug panalangin nga gibubo dinhi kanato sa atong tibuok pamilya. Ug atong pangayoon kaniya niyang idugang ang madagayaon nga mga grasya ug panalangin maglingkawas kanato sa atong mga kalisod, sa atong mga problema, sa atong mga utang. Tabangi kami, Ginoo, maluoy kanamo. Ihalad namo ang among mga gitinguha, mga pangandon, mga plano namo alang sa among tibuok pamilya namo ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, June Kairos, Julian Carmel ug Jude Kai. Amo usab nga ihalad, Ginoo, nga imo kaming bubuan sa dugang madagayang mga grasya ug panalangin ingon man sa mga tawo nga tabang ug nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo. Hinaot, Ginoo, nga imo sad silang bubuan sa dugang madagayang mga grasya ug panalangin ug nga mabati nila ang among mga pasalamat. Ginoo, pinaagi sa imong mga grasya ug panalangin nga gibubuan nato kanila. Iapil usab namo ang mga tawo nga nagpatabang ug nagpaangko usab namo. Si Michael Mary Fiesta, si River Mia Arcaina, si Yoneli Punauha, sa tanan, Ginoo, nga nagkinahanglan sa imong panahon, sa imong dakong kaluoy. Ihalad namo kanimo, Ginoo, among pangayoon nga ihatay ang imong kusog, kabasko, kapiskay sa among mga panglawas aron makapadayon kami diha sa among pagpangalagad kanimo. Giapil usab namo si Papa Maximo, Mama Adelaida, Nanay Wani. Sa tanan, sa tibuok namong pamilya, sa mga Ladjon, Monico, Pakatan, Sumanco, Morada, Maana, Charisma, Duport. Sa tibuok namong pamilya, Ginoo, halad namo kining tanan kanimo, kay wala mi mahimo kung wala ka. Busa kaluy-i kami, Ginoo, tabangi kami. Lawasa kami sa mga kadautan, ilikay kami sa mga pagsulay. Ihalad namo ang tanan sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Birhen Maria, sa among santos nga amahan, Señor San Jose, among patron, Señor Santo Niño, uban sa mga santos na mga debosyon, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Bautista de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalag, tanan sa langit, tabangi ninyo, maluoy namo, iampo sa ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang pagpanangkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Dios. Amahan namon na sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot kanamo gingharian, matuman pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang tayo gusto tayo hatagan namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, kundi luwasa kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babayen tanan, bulahan ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo kami makasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan sa kalayo'g panabang. Ang ikaduha ka misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga sa langit, pagdayeg imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, tumanon imong buot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Para nga makita kanila yata kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwas kami sa daktan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, Ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, Blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, Blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyong tiyan, si Jesus. Maria, Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan sa kalayo'g panabang. Ang ikatulo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatawo sa Anak sa Dios sa pasungan sa bilin. Ang nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot imong gingharian, matuman imong buot sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, luwas kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Manghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Manghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Manghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maayong sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa kaloy panabak. Adlaw, adlaw ka, Maria, ang pagday kantahon ta uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, Inahan sa Manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Higit man ang imong gugma, Gang Jesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa Manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaupat na misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan Among naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka, Maria. Santa Maria. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang mga tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Sa Anak, sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa makatuigan mo ni katapusan. O Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kanang kinahanglan kaayo sa imong panabang. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagwala sa Diyos ng bata o pagikaplag kaniya sa templo, taliwala sa mga makinagmanon. Amahan namo nga manaka sa langit, pagdaygon ng ngalan, maabot ka ng gingarian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang Ang kalan namo sa tanan, Pasayloa kami sa among sala. Ingon pasaylo kami sa mga sala. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinualos kami sa tanan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, Iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo O Dios, kansang Anak nga bugtong namatay, nabanaw pag-usab, nagadangat alang kanamo sumagad Kristo niyang kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinhi Santo Siyang Rosaryo, sa mahal nga Birhen Maria, nagpaawat namong madawat ang ilang ginasaad, tungod sa mga Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoong Ginoong Hesus, Hesus, naghangyo ako Naghangayo kanimo kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok ng pamilya, sa mga ladyon, Manibo, Pakatan, Sumanpo, Melada, Maalam, Kwarisma, ug Dokor. Sa tibuok namong pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Hill, si Michael, John Kenneth, John Kairos, John Carmen, ug John Gael. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga kalagman, Aksidente, kung may usaman, kanamo, Itudo, Gidaon, Pangangara, Dili akong ideklara, kini maong mga tunglo, pagpangdaon, pagpangaramot, dili mo epekto, muwad ang dili, sa ngalan ni Hesus Kristo. Kung adunay bisan kinsa nga utang espiritu, pagipadala batok kanamo. Gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Hesus Kristo. Ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus. Aron siya ang mupahamtang kaninyo subay sa iyang kabubut-on. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang nga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako pinaagi sa imong bililong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinluya ako, Ginoo, gikan sa tanang epekto ug hinungdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus, ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Una ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, pagigugma, kusog, kapiskay sa Espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang mga gasa ug karisma. Karisma. Aron ako makakita sa imong mga pananawon ug makadungog sa imong mga pagdaig. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong mga pulong diha sa Biblia. Diha sa kinabuhi ni Jesu Kristo, diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, sa ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kaptangan ug katigayon, ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putli kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa santos riyamot nga kasing-kasing ni Jesus. Aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit. Ibuo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon, ang akong ipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, panglawas. Ingon man ang kaaliman sa pangsinamiya, ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga saliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Amen. Ikaw ang Ikaw ang Diyos, Diyos, nagdayeg nagdayeg kami kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya, langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang maymayang panag-uban sa mga apostoles nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan. Ang Santa Iglesia, Santa Iglesia, nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay nawapos, imong tinuod ug bugtong Anak, takos sa tanang pagsimba ug ang Balaang Espiritu, tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay tinutubang Anak sa Amahan. Sa diha nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan. Wala nimo tamaya ang tagwangkan sa garin. Imong gibuntog ang kalalas sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuod. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron pag-ukom kanamo. Ali na, Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan, magipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo, ug dad-a kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pagbuhat. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa iyo. Mapagsanong kami Naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imo ibanlod sa impierno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron palpukan sa mga kalag. Halad ato sa kamanamo, sa kamaymay ka Maria, sa maymay samahan. Pahinungod nato sa atong patron, si Senior Santo Niño, ang Batang Jesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Sa kanunay maano ta siya mag-uban kanato, magiya, magtutol, magpanalangin kanato, magbubo sa iyang dakong kaluoy, mga grasya ug panalangin. Maghatag kanato kusog, kabaskog, kapiskay sa atong panglawas. Magbubo kanato sa daghang madaliya ang mga grasya ug panalangin aron makapaambit kita ngadto sa uban nga kinahanglan. Ato sa maihalad alang sa balaan nga bana ni Jesus, Maria ug Jose, ug sa balaan nga Santisima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa kanunay magpanalangin siya kanato, maghatag kanato kusog, kabaskog, kapiskay sa atong mga panglawas. Magbubo kanato sa iyang daghang madaliya nga grasya, panalangin, giya, tutulan kita niya kanunay diya sa atong pagpangalagad. Himuon kita niya ang takos ug ang iyang mag-alagad kaniya diha sa iyang kapilya, sa iyang kaniyang panabang, ug sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Amo kini ihalad kanimo ang tanan, Ginoo, kay wala gid mi mahimo kung wala ka. Busa tabangi kami, ubani kami kanunay. Sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay, uban kanamo, uban sa pangaliya sa mahal nga namong Inang Birhen Maria, ug sa tanang mga angeles nga santos nga kalag sa langit. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang ngalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon, Pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno luwasa kami sa kadautan. Paghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Ulahan ka sa mga babae nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan. Karon sa gihapon sa mga kaibigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kamanamo, sa kamaymay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon, nga tabangan ta nila. Kaluy-an kita nila ug dad-on nila ang atong mga pangamuyo ngadto sa labing makagagahom nga Dios. Tabangi mi ninyo, maluoy mo namo. San Judas Tadeo, San Antonio de Padua, San Antonio. Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Tito Calungsod, San Juan Bautista de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Miguel Arcangel, uban sa tanang mga angeles, mga santos, ug mga kalag-anon sa langit, maluoy mo tabangin ninyo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa Sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami itugyan sa panulay, Hinunoa sa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang buhas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gihapon sa mga kaigan walay katapusan. Gihalad natong sa Amahan namo, tulo ka maghimaya ka, Maria, sa kang naisamahan, pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, atong inahan sa kanunay panabang, Birhen sa Kuta, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Uyamot na Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen atong inahan makatulong dalaygon, Reyna Manaw sa Swenstad, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Rigla, Birhen sa Mediatrix, Birhen sa Guadalupe. Mahal na Birhen Maria, among inahan, ayaw kami pasagdi, tabangi kami, maluoy kanamo. Ubani kami kanunay, dada ang among mga pag-ampo, ang mga pangalimpo ngadto sa imong bugtong anak, si Jesu Kristo nga among Ginoo, buhi ug hari sa kanunay uban kanamo. Uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. Karon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami itugyan sa panulay, Hinunoa sa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasasala, Karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gihapon sa mga kaigan walay katapusan. Ihalad natong sa Ama namo, sa kamagmay ka Maria, sa kay may samahan, kay nungod nato, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rohelia, Miguela, Roman, Herwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josefa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nore, J. Alodia, Agustin, Arcelie, Junisha, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, o sa tanang mga kalag naghimo ka ng kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan, sa mga kalag na biktima sa COVID-19. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kayag walay papala mo kanila ngadto sa kahangturan. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, tabangi mi ninyo, iampo sa ninyo kami. Ama namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa Ang langit. kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami itugyan sa panulay, hinunoa sa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami kasalanan, aron sa oras sa among kamatayon. Maghimaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sila, karon sa gihapon sa mga tuigan, walay katapusan. Ihalad natin sa kanya ng Diyos, kanina tumaya sa kanya sa mga kinungod nato. Alang sa mga grasya o panalangin, pasalamat nato nga sa nagtabang o nagpaambi sila mga grasya rin ka nato. Nga bubuan pa sila daghang grasya o panalangin sa Ginoong Diyos na makagawang sa tanan. Ubanan kita niya, diha kanunay sa atong pagpaningkamot, panalanginan niya ang atong matag adlaw nga paningkamot, atong pagpangserbisyo, pagpangalagad. Panalangin kami din ang mga tao nga nagkatabang namo, nagpaanggit sa ilang mga grasya o panalangin. Labi na si Yonelito Nauha, si Yermia Alcaina, si Elmi De Fiesta, o ihatag usab ang maayong panglawas kang Nanay Waning, Papa Maximo, Mama Adelaida, Julito Ladyon, sa tibok namong pamilya sa mga Ladyon, Manico, Pakatan, Sumalpo, Miurada, Maalan, Paris, Matupol. Panalangin kami Ginoo. Panalangin ang among tibok pamilya, ipalayo kami sa mga katalagman, ipalayo kami sa COVID-19. Maingon man ang tibuok kalibutan nga panalipdan nimo batok sa COVID-19 ug imong alimon ang tanan nga naapektahan o nasakit sa COVID-19. Ama namo na sa langit, pagdaygon nimo ngalan mo, maabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karon lawa, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami kasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. May susundan karon sa gihapon sa mga tuigan, walay katapusan. Maghimaya ka, Maria, anak sa Diyos nga Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Diyos nga Anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo. Diyos na niya puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Diyos, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa panagbanan ako nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Amen. Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, gawian mo kami ng Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nakahiusa kita karon sa Birhen, Nuestra Señora del Triunfo, Mahal nga Birhen sa kuta, kami tabangi panalipdi, ni panhandurang sa usa ka nabag-o nga simbahan, kasang mao gayud ang pagbalaan. Nakahiusa kita ning higayuna, Birhen Maria nagamuma, Mahal nga Birhen, aga ka, dalhang tanan sa kaluwasan, ning paghandurang sa usa ka nabag-o nga simbahan, kan sanktumo mao gayud ang pagbalaan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maayong gabii. Gabi.